This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Anian nata sa ika-upat nga Domingo sulod sa panahon sa Adbyento. Uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan o panginahanglan, yan po usab nato sila nga naghandom sa ilang adlaw na tawhan karon, mga nagsaulog sa uban pa nilang anniversaries o kanila nga nagsunod kanato diha sa telebisyon o alang sa mga panginahanglan sa tanan nga andam nga mibulig sa atong mga kalihukan. Ang Dios unta magganti kanila o padayon ta nga mo sangpit sa Ginoo sa tanan nato mga panginahanglan, ilabi na sila nga nag-recover pa human sa milabay nga mga katalagman. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam ta sa pagsaulog sa santos nga misa. Kasalanan utang kaluwasan akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, na sayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, o pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang Akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo, gayud mohatag kanimog timaan, o kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon ug moanak ug usa ka lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himayan. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himayan. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod, ibabaw sa kadagatan. Ug iya kining gibuhat, ibabaw sa kasubaan. Siyang hari sa himayan, kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawan. Sa Ginoo, kay siyang hari sa himayan. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himayan. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himayan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo
nga ulipon ni Kristo Jesus. Gipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta o gisulay diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios. Uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya og tungod sa iyang ngalan. Gihatagan ako sa Dios og katungod sa pagkaapostol aron pagkabig sa tanang katawhan, aron motuo sila og mutuman. Lakip kamo nga naa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa, gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamog grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan o sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og muanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, na atingali mo'y namatikdan, na atingay mo'y nabantayan, nagsiga na tanan, ang upat ka kandila, gipasiga na, pasabot, na kaupat na nga simana o Domingo, nya nana or duol na gyud ang Pasko sa pagkatao. Dayon, naa sa tingali mo'y nabasahan o nakitaan sa mga posts sa social media nga ang fourth candle na ay ngan candle of love. Ambot sa inyong nabasahan pero sa ako laning huwaman candle of love ang fourth Sunday of Advent. Nya tungod kay candle of love man ang akong wali ron
Hisgot ta gugma. Ako lang klarohon daan, di ba ako master about love. Parihar sa tingali ta, nagkat-on pa. Pero ligas lang tingali mo gamay, ako apas lang ko. Mga igsuon, candle of love. Kung manghisgot ta gugma. Akong tan-aw or atong tan-awon ang klase sa paghigugma ni Jose ngadto kang Maria. Siguro ko ambot kun kumbinsido ba mo si San Jose nahigugma gyud ni Maria. O yun mo ana? Ya, si San Jose dunag yoy paghigugma kang Maria. Gani tao gud siya nga matarong dayon ingon po diri di siya buot nga pakaulawan niya si Maria. Kung ikaw mahigugma, di jud ka kaako nga imong pakauwawan, imong higugma oy. Ang tao nga nahigugma naa nagpuyo, anda mo puyo ug matarong nga kinabuhi ug di niya tugutan nga ipakaulawan ang maong tao nga iyang gihigugma. Kana lang nga detalye, klaro nga si San Jose nahigugma ni Maria. Apan sa akong pamalandong mga igsuon, muramag dili hingpit ang iyang gugma ngadto kang Maria. Dili pa inana kahingpit, dili pa inana ka mature, dili pa inana ka perfect iyang gugma kang Maria. Kay sumapas sa sunod nga mga linya, naglaraw siya nga makigbulag sa hilom. Wa siya ka di niya klaro, wa niya madawat nga anong nagsabak naman eh. Ako lang ni siyang bulagan sa hilom. Kana nga detalye mga igsuon, makaingon ko, ang gugma ni San Jose ngadto ka Maria, yes naa, pero dili pa perfect. Dili pa inana ka hinog, dili pa inana ka pure. Ug ning puntuha, si San Jose nagtubo pa, nagkat-on pa. Unsa di ay ning klase gyud sa gugma nga buot sa Dios ato makabot. Busa nahitabo, tadadan, naay messenger. Nindot ang mensahe nga nadawat ni San Jose. Ug tungod ni anang maong mensahe nga iyang nadawat, dunay nahitabo nga pag-purify. Dunay nahitabo nga learning experience ni San Jose unsa di ay nang gugmaha. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Dili ba di ay ta pariha og level o baka miagi pud ta ana nga level sama ni San Jose. Kita nga nakasuway uyab-uyab. Dili pa man gyud na ana ka mature, kahingpit ang gugma nato sa usag-usa, pero nakasulti na tag I love you babe. Nakasulti na ta, naa na tay gugma, pero dili pa yon ana ka mature. Mao nang ang uban, wala ko'y apilo. Daghan kaayog mga uyab. Kay maybe dili pa yun ana ka mature. Pasabot mga igsuon, okay gyud nga muagi ta sa pagkat-on pa. Kinahanglan pa ta mutubo sa paghigugma. Mao ni rason sa mauni para nako. Maanindot nga lihok sa Dios sa iyang pagnaog sa kalibutan aron ta iyang tudluan nga padayon tang mutubo. Lahi naman ang istorya kung dili na ta buot mukat-on ug mutubo sa klase sa atong paghigugma. Our kind of love should grow. We should be open. Aplita sa pagtubo. Nya diha sa atong pagtubo, ang atong klase sa gugma nga ato gyud untang kabuton. Mao nang giingon nga
selfless love. Selfless love nga mausay klase sa gugma sa Dios din hinato. Nya, nanay nahitabo ni San Jose, naginahinay na siya kat-on towards the end of the gospel reading. Iyang gipadaplin ang iyang laraw, iyang gipangasawa, iyang gipadayon si Maria sa iyang balay. Ang iyang laraw, wa na, padaplin. Andam siya nga midawat kang Maria sa iyang panimalay. In that way, ni mature si San Jose sa iyang gugma. Kita po unta, mga igsuon, as we continue to grow, and as we continue to move on, diha sa atong padayon nga pagpuyo sa kinabuhi, hinaut dili ta mapulan og kapuyan nga mutubo sa paghigugma hangtod nga duol-duol na ta sa gugma sa Dios. Hinaut pa unta. Atong ipadayag atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, kita mo ingon, Amahan, pataling hugi kami. Nga sunod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo o nagbudlay diya sa simbahan. Dadoon ngadto sa mas halawom nga pagkigsuod sa Ginoo diya sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga nangatundanan diya sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatawo, diya sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga mabdos, ang mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakatawo karong adlaw, ug kadto mga bata nga gisalikway ug biktima sa mga pangabuso, mapadalipdan og mahatagan sa ilang tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan ni ining kasaulugan, mapuno sa kalipay diya sa presensya sa Ginoo nga gipakatawo, magampo kita sa Ginoo. Ngay mo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga katawo nga bata mudanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuohon nga nihalina, magampo kita sa Ginoo. diya sa hilom atong ihalad ang atong personal nga mga katuyuan.
Makagagaho mo kanunayng buhi nga Dios. Dungga ang mga pagampo sa imong katawhan, agaka ang lakaw sa kalibutan diha sa imong kalinaw ug himua nga ang imong simbahan mag-alagad kanimo diha sa kalinaw ug kasadya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahong sa tanan. Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta niining mga gasa nga ania sa among altar, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas
nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga moabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy,
Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon. Samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab-unta ang among pagtuo ug gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang gugmag kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.